biyahe gikan sa Oslo paingon didto sa Siquijor gibalik na human sa 15 ka tuig. Reports Greggy Magdadaro. Live report. Yes, human sa 15 katuig nga wala biyahe gibuksan pagbalik ang Mainit Port sa may barangay Mainit, lungsod sa Oslob. Niadtong miaging Biyernes, Mayo 22, tuig 2026, ang maong kalambuan gikatakdang magpalambo niya sa inter-island travel, turismo o pagpasayon sa lihok sa mga pasahero o produkto ngadto sa mga tangbahin sa probinsya Sugbo. Not sa pagbukas sa biyahe sa Mainit Port, mo sa pagbukas sa biyahe paingon sa Siquijor o Dumaguete nga manukad sa nasoyng dapit. Mismong si Governor Pamela Pambari 4 may miuban ngadto sa mga opisyales sa ASEAN Maritime Transportation Corporation kon MTC nga gipanguluhan sa ilang CEO nga si Paul Rodriguez nga may mitambong sa mong kalihukan. Mitambong usab sa kalihukan mao si Oslob Mayor Ronald Guarin, 2nd District Congressman Edsel Galios, Cebu Port Authority kon CPA General Manager Francisco Comenador III, pagpakita sa kolaborasyon sa mga lokal ug national stakeholder, pagpalig-on sa transportasyon ug infrastruktura alang sa ekonomikanhong oportunidad sa probinsya. Ang AMTC Super Shuttle Ferry gikatakda mag-operate taga-adlaw gikan sa Oslob padulong sa Siquijor, din mo gikan kini sa alas 8 sa buntag dito sa Siquijor ug alauna sa hapon diha mismo sa lungsod sa Oslob. Si Governor Pamela Pambari 4 nagtuo nga ang kini naskutan nga pagbukas na usab sa naskutan nga pantalan makapaayo sa mga Sugbuanon di lang ngadto sa mga Oslobanon. Gumikan kay pinaagi niini, mas daghan pa niya mga trabaho ang mapahimuslan ngadto sa katawhan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus soft gel capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa ato mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Greggy Magdaro, XFM. XFM. For good eyesight, take Vision X Plus.